Hi everyone, welcome back to my channel, and tonight I'll just gonna give you a quick update of what is happening to our Philippine Peso. So, hinahanglan nato managang, i-brace na nato ang sarili nato. So, a couple of weeks ago, si Nord Stream Pipeline 1 o si Nord Stream Pipeline 2 na-damage siya. They could not figure it out nganong na-damage siya, unsay problema. Kani siya, mo ni siya ang pipeline nga konektado gikan kay Russia padulong kay Europe, kung asa si Russia ang nag-supply sa ilang crude oil, sa ilang energy, sa ilang tanan nga ilang pang elektrisidad. Now, another event that happened probably 3 days ago. Si OPEC, si OPEC mo ni siya ang Organization of the Petroleum Exporting Country, which means kanang mga grupo ni siya sa sakanasod. Kung ikaw nag-export kag oil, so mo ni ang tawag sa inyong grupo. Mura pag mga ang basta mo na siya tawag sa grupo sa mga oil exporter countries. So Saudi Arabia, Qatar, Doha, mo ni siya ang ilahang grupo. 1 week ago, si Biden niadto sa Doha, Qatar para hangyoon sa OPEC nga unta dungagan nila ang ilahang production sa ilahang oil. However guys, kani si OPEC nagaproduce na siya 11 million barrels per day. So, according sa ilang data, never ever pag yun si OPEC nagaproduce og 11 million barrel per day para lang i-sustain ang inflation sa tibuok kalibutan ug dili ta maabot sa global recession. So, apparently si OPEC nanigurado siya nga kung unsay mahitabo dili mahurot ang ilang supply. So niana siya nga dili na ko mag-produce og 11 million barrels per day. I will produce 9 million barrels per day. So gi-cut off niya og 2 million barrels per day. Karon, unsa may epekto ani siya. Sa una na ko nga video niingon ko nga ang reason sa tong inflation is dili siya tungod kay kung unsa pa man, kung dili tungod sa naay energy crisis. Now, kani man gud ning energy, kani man crude oil. So for example, kani si Europe sa mas pag-ingon nagkinahanglan sila og oil. And then ang Asia food, of course, nakinahanglan pud ta kay unsaon na lang atong mga kuryente ani atong mga pang-internet, unsaon na lang atong pang-laptop dra, di wa tay kuryente, dili enough ang supply sa Pilipinas para makasustain sa ato ang needs sa kuryente diri sa Pilipinas. So, ang mahitabuan na i-vid man na ni OPEC. So, kung kinsay mas mahal og baligya, for example, si Europe, mas mahal ang iyang palit. Samantalang si Asia naman, so, mahal po siya og presyo. Siyempre, naay oil, pero kinsay mas mubayad og taas sa oil. So, kung kinsa ang makadaog sa bidding, dito ihatag sa nakadaog ang oil. So, mo na siyang naatay mga oil, or of course, naman yung mga bids sa mga negotiation. Kung sa may mahitabuan nga nag-reduce naman siya og 2 million barrels per day. So, dako kay ni siya impact sa tuwa guys, especially sa tuwang country nga we spend almost $24 billion a year para magpalit og crude oil kung mga minerals. So, imagine we are spending 24 billions a year to sustain our crude oil, to sustain our economy. Kay ang atong ekonomiya sa Pilipinas dili siya modagan kung wala tay panggasolina, wala tay pangkuryente. Ang mga businesses, ang mga aircon sa mga mall, asa man nakwaon? So, walay choice si Pilipinas kung dili mo palit siya kung pila ang presyo sa oil. Now, kagikat na siya og 2 million, mas mahal ang oil. The worst part is, ang atoang value sa atoang peso is, according sa akong video, is nagkagamay ang value sa atoang peso. So, imagine, we spend 24 billion per year sa atoang crude oil, sa mga gasolina, panadara, para mo dagan ang ekonomiya sa Pilipinas. Pero ang atoang peso is very weak. So, ang mahitabuan na is mumahal tanan siya, magbumerang siya. So,
mahalang palit asa din na ipasa kung dili sa tuang mga consumer. Share lang ako ni siya ha. Naay yate nga ni Dunggo sa Hong Kong. Mao ni siya ang pinakadato nga oligarch sa Russian. I think China and Russia is working together. Remember, Hong Kong is a province of China. So, wala ta kabaloon sa inay tabo. Lisod siya kanya no, ang tanang ekonomiya sa nasod karon, mura siyang balin na hostage sa geopolitics, sa mga away sa mga nasod nga kita mismo mga trabahante, mga normal lang nga tao ang nagsagubang sa problema nga dili man ni dapat atuwa. Yesterday, si WTO, which is the World Trade Organization, mo ni siyang organization nga nag-regulate sa mga goods, mga produkto nga ato ang pwede i-import, mga produkto nga ato ang i-export. So kung naay problema si si Pilipinas o si Thailand kay nag-away-away sila, so dito na siya ihanay sa World Trade Organization. Dito niya solbon kung unsay problema, unsay dapat buhaton ni Pilipinas, unsay buhaton ni Thailand para mag-peace sila o harmonious ang ilahang trade agreement. So, for example lang na siya. So, si WTO guys, nanawagan siya kagahapon kay Central Bank nga maghinay-hinay sila og hatag og interest rate kay nakita nila nga medyo hinay na ang trade karon sa every country. Kaya naman na sila data. Nakita nila dito kung paspas ang ilang import, paspas silang export. So, kung hinay ang ilang import-export for countries, so, mabalaan na niya. Kung naa siya issues about food security and kaning mga country nga daghag-utang para sa tuwa. So, according sa GDP, Gross Domestic Product, sa ilang number, kay karon nga second quarter, negative man gud gihapon ang ilang result. Actually, dapat ani siya, ginatawag na siya recession. Pero wala ko kabalo nga nung dili nila ni i-consider nga recession. Ang ingon nila is technical recession, so dili pa gyud siya kusog nga recession. Kumbaga, dili pa gyud siya full blast nga recession ba. So, ang mahitabuan ni kung mag-recession siya, musamot og kagamay ang value sa tuang kwarta tungod kay ang isa ka gisaligan ni Pilipinas is ang atoang OFW remittances. So naabot siya og 34 billion per year last year ang remittance sa Pilipinas. So gingon ako sa video nga tumiyaging video nga ang trade deficit sa Pilipinas is 47 for the last 2 years. 47 billion for the past 2 years. However, of course, kay naman tayo remittances, 34 billion per year, madawat ni government, dollar. So, medyo dili kayo tayo nga tuwang pangkinabuhi. Karon ang problema na, guys, kung mag-recession na, tapos napadyoy energy crisis, kaning mga country sa Europe, maghinay na sila layoff og mga trabahante. Syempre, kay ang company, dili na maka-afford sa kamahal sa energy. So, tanggalon dito nila ang ilang sobrang tauhan para mo-survive ang ilang company. So, kung kanina to mga overseas Filipino workers sa gawas, maapektuhan na sila. Kasi syempre, trabahante lang po na sila dito. For example, kung ikaw trabahante ka dito, katabang ka dito, syempre, mong amo na fire, magpapabalay sila katabang, dili na. So, we are actually facing a very, very difficult situation nga wala ko kapalo kung sa'y plano sa to ang Philippine Economic Team. But anyway, ako gi-share lang na ako ang unsa ako ang nag-gather sa ako ang data. Lately, siyo tanaw sa balita sa Pilipinas. Wala may. Saan sa yung mga balita? Dari na puro na lang man yung mga dunggab-dunggab, na puro na lang mga away, na puro na lang kidnap. Hello? Kaluoy po sa itong mga Pilipino dito, nga wala na lang kabalo, natingala na lang sila nga anong ang bugas hastang mahalang, anong ang pamaliton hastang mahalang, anong disud siya kayo. So, imagine na, ang Pilipinas karon na ay inflation nga 6%. O mabuti pa siya og maybe 10%. So, example, ang imong kwarta, i-worst scenario na lang nato ni siya, guys. I-worst scenario na lang nato, karang
Kana example for example, imong sweldo 500 pesos minus 10% ka inflation. Kada adlaw ha. So, lisod siya kayo. Wala ko kabalo kung unsay plano sa ato ang Philippine economic theme. However, let's just pray harder. See, the problem pa jud guys sa mga, according sa mga specialist or mga fund manager, ilahang mga sapanta kay kaning recession dili siya V-shape nga recession, L-shape siya. Ang V-shape is, for example, kani si Federal Reserve System nag-hike siya og interest rate. So syempre kay nag-hike man siya interest rate, mababa ang mga stocks, mas bababa ang stocks. Tapos pag yung tendency man na pag mababa na ang stocks na kay ang market, syempre ang sentimento sa mga investor ihunong na ni Federal Reserve System ang ilang interest rate hike. So para musaka na pud ang market. Ang problema guys kay niingon na ni si Federal Reserve System nga dili gyud nila undangon ang ilang interest hiking hangtod dili maabot og 2% ang ilahang inflation. And currently, naapa sila sa 8% inflation. Hulato na to next week kung unsa may resulta sa ilang number. Unta, ambot lang. Lisod kayo mag-una-unag storya. Pero hangtod nga si Federal Exchange, dili siya muundang og pataas og interest rate. Wala siya tayo mahimo. Managang na lang yun. So, lisod jud ang panahon karon. Pero, actually, mangutana mo, sa may dapat na akong buhaton kung na ako'y kwarta or na ako'y invest. Actually, I've been talking about this with my colleagues. I've been asking them a lot of questions actually. And I told them like, hey, these people are working in the bank. So I told them like, hey, would you invest in the Philippines? Would you like to invest in the Philippines? And they said like, honestly, it's quite difficult to invest in the Philippines right now. Which is true because, we can see a lot of uncertainty in the market. And geopolitics is playing the biggest role of this recession. Actually, it's not just a recession, it's becoming a global recession. Means, tibuok nasod magkatay-katay siya. Nganong global recession man siya, guys? It's because, dili na to kalimtan nga, ang ginagamit na to every time nga mag-trade ta is US dollar. That's the magic. So, kung dili ta magamit og USD dollar, siguro, iba ang situation. However, ang international currency that is acceptable sa tanang nasod is dollar. So, wala tayong mahimo. Kay, kumbaga, ikaw si importer, siya si exporter. Kani si dollar timbangan. So, kung kani si dollar pataas og taman, wa kay mahimo kung di mo level ka dito. How do you invest in this type of environment? I probably spend a lot. I don't have a lot of money, but I definitely spend money to the fixed income, which is like, for example, like mga bonds. So I think the government is selling some bonds, and you might be surprised, guys, kung pila ilang interest karon. So ma-check na ninyo sa I think it's a www.Philippine Treasury. Tanaw ninyo kung pila ang rates dito sa bonds, kung namo extra kwarta. And another investment that is good right now is to plant coconut and corn, mais ug lubi. Kay kani man gud siya nga product, guys, dili ni siya disinflationary. What I mean is dili siya apektado sa inflation tungod kay very in demand ni siya nga kani nga product. So tas na kay ko video ako nang tukuson kay sa ko na lang. Stay safe everyone, ug maayong gabi sa tanan. Bye.